day, people. Welcome to Bitok University. My name is Bernie Bitok, proud Pinoy, proud Bisaya, proud taga Cagayan de Oro. Kani nga video, akong ipakita sa inyo ang mga klase-klase ng mga reaction sa mga talents kung naa sila sa backstage. Una, ang mga choreographer. Mga choreographer nga mga istrikto kayo. Choreographer nga kasagara, bayo. Isulito. Ayaw pa ka. Di man na mao nga formation itong gipraktisan. Iswag. Bukok yung kaayo ba? Bulabog. Iswag ba? Ayaw pag-alidiha. Iswag. Bulabog yun. Bugok ka kandidata. Bugok. Iswag. Ay. I-play ng music. I-play. Di na mao nga mute. Di ba yan? Ay. Bugok yung teknik. Bugok. Ay, bugok yun. Ala yun, stricto yun. Pagawas yun, pagkamaldita, dahi. Mau ba? Number 2, ang host. That's bulabog nga. Ako din nakabutang sa script nga siya ang musunod. Tanong di mulukso lugar. Sa lugar ang programa nga naglukso-lukso lugar ang programa. Klaro mo ni organizer ni. Wagi klaro. Kapoy ni mga politiko ba yung gusto gumisingib sa gulay apil sa programa bulabog nung kaya. Mau ba? Pasangin lang ng script. Pasangin lang ng mga organizer. Walay klaro. Mano di ay mo na basi wala nag-briefing. Mag-host galing mag-briefing daan mga tana-ana. O di dagan nagibasol. Number 3, mga singer baby. Ako'y ububay. Daan ko palagi. Gabi pa ni pagaw-pagaw ko. Munang, wakin ako naabot. Nayabag ko gamay. Tapos, klaro ang mic. Nawala sa ganina. Wala ang mic. Sus, laing gid akong tutunlan bay. Bulabog nun da. Mao ba? Ang truth. Mao ba? Napagaw. Mao ba? Sa sugod pa lang, kung pagaw na di ay, hindi lang mo kanta. Number 4. Oh yeah. Mga dancer. Hayaan mo sila ang magagol sa'yo. Woo! Well, let's go! Woo! Go! Woo! Let's go! Kita na sunod guys, Woo! Let's go! Huwag sabutin nyo. Ari mo padulong. Kasi ka na. Let's go. Ari mo padulong. Let's go. Lakaw na mo. Let's go. O ang number 5. O sa gyapong ka, bayo. Mga mentors sa mga beauty queen. Oh my God. Question and answer na. My God. Tala makatubag siya. My God, layo ra kayo yung tubang. My God, gwapa ra bata siya, bugok lang. My God, pildig yun. Di ko mabayaran ni sa akong hair and makeup ba. Sayang nga kayo, nag-practice ba na mo ng question and answer. Kuy, di gina ko magamit akong boyfriend ron o kwarta, pildig ni day. There you go, ang naigo, pasensya na. Ang wala na igo, kung makarelate mo or namoy kaila, i-share ni paliw nga video, ha? Sa backstage ay natanan diha. Nadia ang mga gira. Daghang salamat sa iyong pag-uban-uban. Thank you very much. Kung medyo corny na siya nga joke, paki-share. Pero kung nalingaw mo, paki-share. Ana lang gunagon, paki-subscribe. Daghang salamat sa tanang nag-subscribe o sa tanang mga nag-like. Thank you very much. Bitok University. Thank you! Pagkalagot nga makita nga inanaga ang
sama sa atong duha nga nabati